Sabay na gito. Nadubran ka. Nakiting mo dati short mo. Nakashort ka mo lang, nakapantay ka sa mo. Anya ti, agmul-mul ka tibukal. Agmul-mul-mul ka lang. Agmul-mul-mul lang ano. Ayan, pwede mo agmul-mul. Namakam ka rin tayo, timul-mul-mulan na bukal. Anya ka ti, imul-mul-mul lang nga bukal. Dakam. Anya? Agmul-mul-mul lang mo. Tay. Laya. Ay, agmul-mul-mul lang ang kaslalaya. Wow. Kaslalaya. Na. Kaslalaya. Timul-mul-mul lang. Mul-mul-mul lang tilaya. Hanga agmul-mul ti. Kaslalaya. Nya din laya-laya. Ayan. Ate kay sir, agmul-mul-mul ka mo. Agmul-mul-mul lang. Mate. Damagap ni ate. Ayan. Ate magpagana. Ito ya. Nakmo ay anong imul-mul-mul mo? Diyan. ayan. Nakmumul din kayaw. Ay, miyol. Ang minumul-mul-mul niya. Agmul-mul-mul suna. Jemon. Ay, ayun. Ayaw. May katuyang. Ang umapong G-Mike dito. Ayan na. Nabannog ka. May katuyang. Sige, mangan. Parta ka magpapigsa. Teka, alam. From England. Wow. From England na. Sanyami ka ron. Ilocano dataw yung England. Euro. Ha? Ato euro na lang. Wag. Sukat naman din mo kagawan-awan. Chika lang. Napakuha na. Naman mo, atong napaksin din ay tutok din niya ako. Halos nirabiyak tayo magpapaksin na lang. Nyanagan niya. Bong Rebellion, Bongo. Bongski. Natatala nakakita. Roy, tatala nakakita di tao nga kalulutin na. Ay, Roy Mutin. Roy mo lang ano. Roy mo lang. Ay, wow. Roy na gan. Roy. Ay. Roy Gisuna. Ada binaan niya, Roy. Siya mo ni Lloyd. Bongo Lloyd. At naramot tunga. Kapay na nakot tunga. Bongo Lloyd na ako. Bagtita lang talaga. Tatala nakakita ti tao ng talupang na sila. Hoy, ang panaraw! Guri ka na lang. Sino ni doktor? Ayan na ni doktor. Dr. Paul, ako na ang mag-aaga sa kanya. Dadainin ko yung niwat niya para hindi siya magsaw ng saw. Nadabagbagtit ko ng mga maaga sa nabagtit ko. Tatibagtit ko, aglalay ng si kamang rurugi ka kailan. Delikado ka. Manso. Una, tapakan ka nakakita ti tao nga pangal nga ni El. Pangalwan, pangalbunal. Sige ron. Agmul mula ka tibukal. Na. Pangulangan, mani. Ako rin ko madanong ko datang mga manay. Tidamak no, agmul mula ka. Agmul mula ka Rich kid. Wow, rich kid. Bungga. Simula ka. RK kayo. Mga milyonis na nagibak ako siya. 11 million. Wow, siya. True lalag sa ako dati. Pautang naman. Alam ka kamatod na katig-BI, arwala ka dyan. Kumbaga mo. Susya. Nadukortan dati, baka ikanagandamatik ko. Kamot siguro kalabisan ta sa ngaribo mo. Nga may katawan milyon mo. O, parta. Kana kami yung rutite. Kana mamati kami na 11 milyon mo. Awat, kuripaw. Anong mamati, 11 milyon. Di kwartalo di baka ko. Sige, ayaw niya. Maestra, pasaw. So? Isa lang kayo. Nagkuntong ko talong pong makata niya. Siksita na doon. Kita naman. Nabisa ka mayaman. Dito, ang kamangaman mo siguro talaga. Kakakuntong ka na eh. Sige. Mayaman ako. Mayaman ako. Kada ka. Mayaman ako, ti best friend. Mayaman naman ti best friend. Sige, mas lang kami lang. Liligation niya ako. Tal-talo na. Mayaman kayo. Walang 11 milyon ko rin. Sa pati
35 mo at sinilas yaw. Nagka-35 na. Oo, tanda kayo. Gumatang ka sa anak ko, 35 lang. Kurang. Ay, 11 million kurang na. Iso ka rin may makaan. 35 lang. Ito na kami ah. Jujungan na kalangan ka. Yakawit na kanaw. Tanaw. Dalugan mo. Damalugan ko na buntaw. Dapat kortina na nung kaya mo. Nagatulbog na. Sige, agaw. Ipakita ito Kaya na. natulbog na. Inyat English ni Tulbog. Okay. Oo, kaya mga peso. Bernas magtakiwa mo. Okay, hintay. Kaya, ano tuwangan? Okay. Agaw, maestro. Manso. Sarang ko yan. Kuya, sarang na yun. Suruan kami. Oo, sarang. Wala. Bigyan ng kato ko yan, yung ano. Yung kato. Amuray! Amuray ka! Kumugtar ka nagtag, kasala ka naway, nagdara ko kalupaw. Hey! Wala na kung tara mo perusok ko. Ito nga na medyo nakalista. Bigla kayo mag-lens. May naglista ta. No po bukan tambo-tambo. No nalabaga jay bukan bumbugayo. No naisip jay bukan takik kalde. Okay. Penanimanan kan okay. Ay. Timayaman. Ay. Paano? Ay, timayaman. Kaya. O paulit magani okol. Ay, timayaman na kumunada. Pronunciation lang. Tunawan sa bale. No kami no marigriga. Ukol-ukol. Kulukok. No mayaman. Okel. Kuna naman. Okay. Wow, social. At apay padilpanan sa atin na. Okay. Kasi yung talaga timayaman. Nakto ko timayaman. Apay kasano ko lang. Kasal na tuwa timayaman. Kasadag to timayaman niya. Ano pa kas Jay na? Kaya, taga-takas Jay na. Ano pa pagkaktar na? Kasi malanag sa uda. Napadilpa. Basta ano? No na silang mabukal. Ukal. Ino na aman. Aga-padilpa na. Hindi sukat ko na ni Madam Ukal. Ay, sumangay ka kasi Jay na kasosyal. Aga-padilpa na talaga. Apay angkal niya na kanalitan tayo. Hindi mayaman niya ilipin. Kuya Roy. Kuya Roy, apay nasilang ganote ukal. Pero, nasilag na ukaliyaw. Pinasilag na ulo, mga pagkakalaw. No, nasilag nga bukaw. Okay. Moging ni angkaw. No, natakan nga bukaw. Ay niyong bayda. No, nasilag jay bukaw. Ipong gaita doon ang kuti jay bukal. Bukal? Pinagkuti nga bukal mo. May narinig kami sa iyo ate kanina. Silent na lang. Mata nga kaya ito. Mata kaya ito. Sige nga ako. Ito yung table 1. Table 1, table 2. Ayan, sino? Baka dadagin mo lang yung tapoy, bagay lang Jupiter tayo. Inya ka na kumaka... Yes, table. Table 1. Na tinagputi nga bukol ako. Bola. Bola ka mo bakla. Babalin mo. Bola. Bakla. Inog ka na ba? Bola ka na, bola. Babalin mo. Babalin mo. Nagkuti ate, natalbog mo. Ito nga eh. Sikob ka mo ka na. Sikob.
na-memorize na. Kana na nagboy-boy ang video. Bato, yung video tayo. Haan. Haan nga kasjay. Sikaw. Gamin ha ka mga ni Virgin Maria. O, sa bagay. Sigong kadagos. Nung nagkunti jay bukol, sigong kadagos. Matipal. Dapat kasi nung nagkunti jay bukol, Makatugtog. Tugkalampay. tugkalampay Tugkalampay, bang masukan. Kuan. Alam mo, sigog na nagaw. Sabay pa rin Maria. Tugkalampay. Sumagnaw. Sumarono. Itlog. Itlog matata. No, puraw nga itlog. Tagman na itlog dito yung uminggan. Tagman na itlog na puraw. 5. Suki na. Suki na 5. 5. 450. Masuki manan. Suki man na eh. Ay. Nalala ka itlog tayo ni Ordaneta. Kaya. Apay ko nang. Kaya. Ay na, tagwa 150 lang. Itlog mo. Kuan, itlog tayo Ordaneta. Lalaki itlog na ba? La. 150 lang. Masya kanya yung gatang ko. 150 lang. Apay ko nang. Kaya. Ay na, aglalago ang itlog pugo. Itlog ninay. Kuan. Ay wala ito kaka 150 lang. Ay na, uminamat ato. Na? Uminamat ato yung ato 150. Kaya. Ikagtingulamin na. Ikaw pa na. Kuan, Dati nga. balik nga quick. Quick quick. Si kulay orange. Kuan, kulay orange. Panating klase tayo. Ay, hindi ko ay, century 8 dyan. Ang ina dyan. Madiadan ng inalaw. No, puraw nga itlog. Tipo 450. No, nalabagan siya itlog. Malatay ka. No, batik nga itlog. Itlog pugo. No, bangking nga itlog. Bangking itlog. Itlog. Namagan nyo na kita lalaki yun, no? Bangking na kita itlog na. Kuan, makita mo ata no magmagnatakot, mapansin mo. May isang lalaki. Kuan, no bangking titlog da. Kasano panak na tilalaki no bangking itlog Ay na? na, paslamat Medyo napakayang na. Wala na pa kayang na. Ay, ako siya. Nasakit siya mesa. At sakit na. Kuan. Hindi kayo gini. Naday. Walita kayo lang na ikariyan nyo. Hindi kayo mo sasagal. No bangking nga itlog. Bungaw dayda. Siya. Aman tayo mati klase tibo. Tibuok. Ganda talaga ito kung naga ka mayayaman. Klase tibok na iba gada buwan lang. Kuan, naamo damat lang. Naamo na kita. Basta nagito ito, iba gada to. Siyempre ka. Iba gada to may tatadyo kulukol. Kanayon na di parlor na kita kay amo na ata. Kasi tibuok. No, puraw nga buok, uban dayta. No, nalamuyon nga buok, natoil dayta. No, natak nga buok, naripad dayta. No, kulot nga buok. Diba? Kay so, kanay na parlor ako. Karumot ka daw. Apay kulot karumot yung kal. Ay na. Sana all. Sana all kulot. Ato bade. Na. Alam ko bade nga kulot. Apay na. Ay na, siyempre amo kasi ka tagpapadigo si digan niya. Pero ko kata nga ro, apay manang aw mati root ako amo na. Bastos ka muna. Kita mo galing turmot ko. Siyempre bilang kay din. Ang turmot ko. Ali ka raw taktakaan, apay tawan. Ang cancer. Ang cancer. Chemotherapy at gururo mo na. Ano nga stage sa atan? Stage 4. Stage 4. Ay na matay ata. Siguro nga sige yan kan. Yung natin kita tayo man ulit. Awang narutan. Nakita yun. Ay! Siya ang daw titingin. Hindi. Takot naman ako sa iyo. Pag tinignan ko, alam ko may bala ako sa loob. Joke lang yun. Ate, joke lang. Ay, uri ako mo. Makayak hindi dahil natawag mo na. Kaya kita ang tawag mo naman. Tawag mo lang ta. Ate, sawan bala.
Sige, tuloy ka. Makisupay pakatayak din. Ato yung bala dakuto na. Ay, sige niya. Ang bala na, dakuto na. Wow. Sige. No kulot nga buok, natural dahil ka. Apan tayo mati klase di manay. Manay. Dahil lalaki dapat tayo damang. Ay, ata ti kaimasan. Sige. No puraw nga mani, imported dahil ka. Basta growers kasi. No nalabaga jay mani, native dahil ka. No mani nga bubuk sila. Ay na. Itat ata ti kay tiluto ti manay. Madam. Ata ti kaimasan tiluto ti manay. Ajay mani nga One. bibingatan. One. No ata nga manay. No biningat mo ata nga manay. Ay na, oray lang basa-basa. One. Ajay nga mani, nung bininga mo basa-basa. Nagbasa-basa. Pahingit at basa-basa. Damagan. Nakaramang kayo ito nabasa nga mani na sar. Nung biningat mo ano kagbasa. One. Ay na. Kayaw. Ata ti kaimasan tiluto ti manay. Sige may nakaramang kamata. Ayun ang. Nice. Oray lang, manmantika. Nyaraman natin kasi sir. Nilagang manay. Naglaeng. Naglaeng. No mani nga bubuksilan. Ilalambong daida. No mani nga narinat. Dati ni tumusungad baka mamanti mani dinat. Nawanon. Ang karoy. Kumakain ka ng mani na narinat. Wow, mga kamag. Madin kahit di mani nga narinat. Siyang libertaw. Na. Maka-ispal ka. Maka-ispal ti manay nga narinat. Ayun ang. Ajay mo Namaga. ko na na mani ka nung nabanglos ti kaya na. Ay Nagda. nagda. Dapat mani nagdadal. Ay adda. Adda aday. Ito yung isa. Na. Salted peanut. Kuming English talaga dyan tayo ilipin. Wow, salted peanut. Pinamaga. Pinapintas mo lang ka. Ikikirog mo lang ata ay. Ay na, pinapintas na ba ng salted peanut saan nga dyan? Ay na, nagdigos di ka. Kadaratan. Salted peanut. Tungan ko manito mo lang ang narinig diyan. No mani nga narinig. Kakalkali dahil na. Alright, thank you so much at ako dyan. Bukal-bukal tayo. Ayan, maraming salamat po. Taginangan ng palakpang apo. Sabay ko mata. Magtad kayo to. Ayan, thank you so much.